Mulakaw ta. Mulakaw ta sa NASA or kanang kuhan, di ba? So what's up guys, kami na ang Brusco Bros. Gago! So what's up guys, this is your boss Odi. Hold up. And naday ako mga classmates rin. For today's vlog, kay ato sa about sa technology, how it affects our daily lives. But before that, please subscribe to our YouTube channel. Ako din channel day. Don't forget to click the link here. What? Okay kayo. So karon nga generation guys kay nagkuha na gid ng technology no, naka high tech na guys, naka high tech na evolution of technology. Makapungutan natin unsa ang giganang epekto sa technology sa nabay disadvantage or advantage ato nahon si pinili. So unsa magi apekto sa technology diri sa atong kinabuhi ba? So technology example sa atong daily lives lang. Di ba? Mulakaw ta sa NASA or kanang kuhan, di ba? So technology guys, kung mabili na tong cellphone, makaingon man ta sa atong kagalingon nga murag na may kuwang sa akong kuwan. Oo, kana. Di ba? Makakuan man ka nga. Unsa man tong kuwan ay? Problema na ko sa ako lang pud. Ang technology ba kanang na-control ta ba? Yung imong pasabot ang technology mo yung nag-control na to. Man na. Kasi kita na niya pud. Example ron na kay kanang mga kinahanglan nga kanang kuan ron, mga documents nga kanang kuan. Busy na mo dire. Yung pasabot dali ra maka-access. Ikaw magunsa may masulti nimo naman. Samot na naka-high-tech na. Kanang murag ana diri ato tanan oras na to ba sa kuan ba? Technology nakatuon. Kinakaganahan mo gawas kay sige ra kag duwag kuan mga games. Example. Mobile Legends. Bisig musugo imong mama gani. Di na ka mo barog kay. Sakto tinuod ko guys. Ging na ka. Gikaon na si. Karelate mo to guys, karelate mo to. Parang daghan na kay luwag Mobile Legends, kuno part ng technology. Kuha na siya bunga na siya sa technology. And ang epekto na kay wala na tay time sa ubang butang nga ang karaan na to mahimo ba karon kay pinagis technology na. Kaya mga karaan na to routine, lifestyle na to nga. Ikaw season sa may musultin. Okay, diya. Disappointed! No. ang technology guys, kay sauna di ba kanang naa sa laing country ang imong ama baron or imong papa din. Sauna man gud. Walay kanang wala pa yung technology, di pa ka maka-contact nila through kanang gamit sa cellphone or like mga messenger. Padara kag suwat, di ba? So karon mo ang nakaninotron is kung mingawon nila pwede ra ka makik-video call, matawag sa ilaha o Skype. Mo na naka-advantage sa technology karon. So kuan guys, by the way din namin di karon sa cafe nam mo day kay Bardo ra dimi dito sa kuan. Dimi sa Dili siya init. Oh, di siya init. Napay free wifi. Free wifi. Pero na mga kuanay sa about sa technology kay ako feel kay nako daw nag-addict ko niya pero addict ka sa computer. Sakto. Mo na siya solve murag parts of kanang murag way pud para maka-move on ka ba? Adto kay addi kay kaniya. Audition. Kasabot na mo sa mo ikaw ani, kasabot na mo sa pasabot. Ang society karon na tungod sa aning mga create sa mga machine nakakuha na sa kadaot na sa atong pollution ba. Bali Nadawat atong pollution dyan na. Ayun ato ang kalibutan kay marami tawag na paana sa mga aso ngayon na ba. Nga daot na itong mga hangin ngayon na.
Ako sa disadvantage ako about sa technology usanan na ang atong pamilya. Kay di ba sa panahon nato sa una di ako pag nauso ka ng mga cellphone. Oo. Di ba ang nauso sa una is kung nakituyo sa mga inahan, sa mga amahan, sa mga maguwang, pakinstorya kag imo jud matubangon. Karon tungod sa high tech sa tuwang teknolohiya karon is kanang magtapok mo sa usa ka balay, imbis kamo nga maglipay-lipay da pa magistorya dili na ninyo mabuhat tungod sa teknolohiya nga sa tagsan kag sa cellphone. Example, ikaw nakay problema sa eskwelahan, imong mama busy sa trabaho pero nangita kay gamayng oras para mag-istorya pero wa kay wa sila hatag nimo kay tungod sa cellphone sa laptop nilang giatubang. Disclaimer lang guys, dili na MMK among channel. Ako ko ba sa Katong ingon niya nga sa pamilya. Imbis imong papa nasa kwarto, ikaw nasa sala, mo chat ka di ba? Tinuod na di ba? Tinuod eh. Oo, ganun. Magda kaon pa, kaon ta chat ra. Oo, chat na nga di ba? Murag Diba wala na ka? kay mo ka ng banding. Stop. Bagyo. Sabi ko na stop. Oo, makapangandam ta kay. Naa na may tagitawag ron nga pag-asa para may bawaan nimo og kanang napagi kay pag-asa niya. Pero di ko kaya bumitaw at bigay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Ma-estimate na to kana kanakuan kay like ani ng status sa bagyo dapat mo evacuate na ta dito sa evacuation center. Usa po sa kanang makapupukaw ng mga launa, mo take sa NDRMC. Oo, kana. Alarm clock. Oo, alam mo clock. Uyab nga ni take. Dito ang Oo, uyab. tinood. So guys, mauro to kanang kuan sa mauro to musulti na mo sa technology guys. Short rin siya nga vlog, kana be reaction na mo about sa technology, positive and negative side. Ya kamo og na mo yung mga i-comment. Just comment below. Comment below kung sa inyong masulti ninyo sa vlog, kung sa poy mga tanaw ninyong apekto sa atong kinabuhi pud sa inyo based sa inyong experience. Ay lang gyud ninyo ako sa ang inyong kuan. kagalingon sa epekto sa teknolohiya. So that's all for this vlog and don't forget to like, share, and subscribe. So much. And click the notification bell para updated mo sa itong mga musunod nga mga vlog, mga boss. And yeah! Let's go! Hold up!